Dili na to kalimtan atong garnish diha aron view tanawon. Kaaso-aso gyud ang sabaw pagkalami higupon. Kumusta mga bay? Gaandam ta karon og karning baka. Beef knuckle ang tawag ani niya. Kaning atong lutuon adobo ni siya nga akong gitawag og beef knuckle shuffle. Before nato sugdan, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa atong channel, hit the bell button, like, comment, and share sa atong video. Kung makita ninyo nga labas pa kaini nga karne, napalit na to ni dito sa merkado sa Baclayon. At timingan ra pud nga mauna pud ni nahibilin dito. Ato lang ni siyang hiwaon nga igo lang ang kadakon. Lami ni siya nga part kay naay unod, naapod siya ka ng ugat-ugat. Lami ang gaya ni siya kung maunay malata na gyud. Beef knuckle shuffle atong tawag ani kay fan man ta ni John Cena. Human og hiwa-hiwa, itsa dai na nato na dito sugasan. Kuhaon na nato ning atong kinakusgang pressure cooker. Kay aron sugdan na nato ang paglata ani. Tangan lang nato nig asin ug tubig. Unya, platan nato hangtod mahurot atong gasol. Bitaw mga 45 minutes na malata na ni siya. Nilabay na ang 45 minutes. Siguradong lata na yun eh. Ato na ni siyang haunon. Din magandam ta og mga panakot, mga basic lang sa para adobo, paminta, ahos, suka, asin, tuyo, ug bumbay. After na to ma-prepare ang mga panakot, isagol na dayon nato na sila. Tansa-tansa lang, depende ra na nimo. Huwag magbuot kay ikaw may magluto. Human og sagol sa mga panakot, itak-ang dayon nato na sa atong bulingon nga kaha. Ato lang na siyang pabukalan hangtod nga maitos ang iyang timpla. Magandam na punta og panakot para sa atong sabaw. Kani nga sabaw mao ni katong nilat-an sa karning baka. Kay sayang man pud og ato lang na siyang ilabay. Ato lang na siyang butang og panakot, nya butangan og pitsay. Balik ta sa atong adobo, murag ni aksyon na og kata-kata. Naitos na ang iyang sabaw. Hapit na gyud ni maluto. Yan na. Pwede na ning haunon. Ag iring mangayo magbahin. Ayaw kabala kaming kay tagaan lagi kaani. Dili na to kalimtan atong garnish diha aron view tanawon. Sunod na tong andamon ang pitsay nga atong isagol sa atong sinabaw. Ilunod lang ni nato unya mga 2 minutes sa unon dayon nato. Kaaso-aso gyud ang sabaw pagkalami higupon. Ready na ang atong beef knuckle shuffle ug ang atong sinabaw. Hab-hab portion na dayon ta. Hab-hab na.
Salamat sa pagsuporta sa akong channel hangtod sa sunod higayon. Ayaw kalimot sa pag-subscribe. Hit the bell button. Like, comment, and share sa atong video.